sa kaawit. Sa'yo, iniwan mo ako. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpabinaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og iing kaagi. Ako si Chikay. Sa di ba ka nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sinaktan ang puso. Di mo kagad RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Chikay. Ma, ni ang 5,000? Para pinahanglan ay ma. Mangumpra ka. tingka. At diin makaani. Ay, nakus na pa dyan gabi eh. Uy, maobanak. O niya ikaw na pa'y sobra nimo. Ay, kabala ka na ko, ma. Napakisubra. Sorry ka. Basin biya gihurot ni mong hatag tanan, ha? Ma, ayaw lagi kabala ka. Ako pa. Ay, salamat, nak. Swerte yun kaayo minimo. Welcome, ma. Welcome. Swerte ko taon. Kung wa pa unta na siya magbinayot, kung nagpulis pa unta na siya, mas dako unta na siyang mahatag na to. Pa. Naunsa man in taon ka, oy Samuel. Angay gihapon ta magpasalamat sa imong anak. Kay naghuna-huna siya nato. Ma. O, pili ka ba dawat yung papa nga bayot ko, ha? Wa pag yun. Oh. Ay, paitan, no, ha? Mas may paday ko kay nadawat ako sa kumagilikanan. Wa man yun problema sa akong mama, day. Akong papa lang yun. O, may noon. At least, makalaban is mama ni mo. Baya, siga yung mata niya. Excited kayo siya daw sa, kuan, sinitext niya. Siyempre, ay, si Robert ba yan ni? Robert, pangwartahan naman ka na. Huwag ka naman sa kunday. Dawat naman ako kay mamang ini-rule na itong mga bayot. Basta lang, di lang yun siya manguyab og laing bayot. Hindi ba bayang uyabon? Ha? Ay, dahil ka dito ha, ang kabaguan. Hello, babe. Ha? Nakay naibgan nga sapatos? Mao ba't? Tagpila man sad. Sige. Magkita taon niya. Ato ng paliton. Lagi. Palitan di ka. Okay, babe. Welcome. See you later. Tanad na sad. Ano rin gasto na sad. Paldo sa si Robert Aniba. Ay, ikaw ba? Pasag nilagod ko, day? Kalipay manin ako. Nahala, mawang ka, ha? Oh, thank you pa ng sapatos, babe, ha? You're welcome, babe. Oh, today, nami outings kong pamilya. Kailangan kam kuyog sa man. Ha? Di pa. Tinotong ako na dumog. Imo kong gipangutan na kung ganahan ba kumuban sa outing sa imong family. O, lagi. Andam na kong ipalayla kanila. Sure ka, babe? O, lagi. Yes, man, di ka ganahan? Kinsa magbayot ang ni ganohon nga ipailaila sa pamilya sa iyang uyab. Uy, siyempre ganohon ko, babe. Kana kay gusto kang ipailaila ko nilo. Buti pa sabot na seryoso gid ka na ako. Og dili ko kay kwarta ray apos nimo na ako. Grabe sa nimo, eh. Nagduda di ka na ko? Sorry, babe. Pero, di lang yun ako malikayon nga maguna-una og ingon anak. Kaya siyempre, gwapo ba ka niya ako? Di ba ko tinuod ka babae? Babe, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon.
Bisan og bayot ka, pero mayong magkantao. Huwag mo na hinungdan nga nahigugma ko nimo. Robert! Nya, tuosag ka. Ikaw ba? Nga hindi naman ako na mapasag ng malipay, day. Dala ko gusto nga mulaom ka, Fred. Suma, ikapila na ni mo nga uyab si Robert, Nga, palamian na ka istorya, madasa dayong ka. Nga ang ending, wala nabilin para sa imong kaugalingon. Kay tua, gihulot na ni mo si imong laki. O, di ba? Day! Dapat ikaw, bala ko, Nala ni mong tanan, iyong ng life. Na-feel ako, day nga. Lahis Robert. Lahis Robert sa tanan akong nauyam. Oh, mauday ding uyab ni mo, Dong. Hi, tita. Hello. Ikaw di ay mao'y sigig istorya ni Robert nako. Matod ni Robert, buutan ko no ka maong nakagusto gid kuno siya nimo. Mau ba, tita? Ikaw gid, babe. Wow, ako mauwaw. Nanabay ka kasi mong mama. Oh, siyempre, proud ko nimo. Nak, ang akong cellphone ba nga naguba, kanang di nagidmada, natagak mong di pagkagabi Bisag unsaon akong on, di na manggid mo siga. Mao ba ma? Wa pa rin kwarta nga ikapalit nimo bago mada. Ako na lang palit ni mong bago, tita. Ha? Tinuod? Lagi. Na may daghang brand new nga. Di na kaabot og 10K. Hala ka dindot kun matinuod, kun tinuod gyud nimo. Salamat kaayo kun mauna ha. You're welcome, tita. Babe, thank you kay ani ha. Malipag ito sa mama ani. Ang ani iyang bagong cellphone nga nipalit mo. Uy, isa pa yan, babe. Uy, deserve sa na ni tita kay buotan man siya. Ug labaw sa tanan. Dako po pasalamat niya, babe, nga. Gipanganak ka niyo. Ikaw yun. So, babe, unahan ko nimo ha. Dahil na lang nga jeep nga itong sakyan aron mahatag ko dahil ni mama ni. Kaning mong gipalit nga cellphone. Ha? Di lang ko ni mo ihatod, babe. Babe, traffic kayo. Nya, si mama na ibaw na ka. Excited ka ito. Ga-expect to siya nga karong adlaw gani mo siya palitan, di ba? Sige. Regards lang ko ni tita, babe, ha? Sure, babe. Ang pins paguli ha. Oh, babe. Ikaw po na. Babe, kining pwede kong makahuwa mo kwarta. Pero man, babe. Bisag 5K lang gud. Ako tang ihatag ni Papa. Namrayag magulog bagong sapatos para basketball niya. Nya, wa pa mo ko'y ikahatag kay wa pa mo ko'y trabaho. Mao ba? Sige, babe. Wala problema. Yes. Thank you kay babe ha. Swerte jud kay ko nimo. Hala no, sa una, sa iyong mga ex, sila rin mga ayo. Nya karon bagon mong uyab, ang tibok pamilya, may mong katagan, so okay na kala. Day, nawat ko nila. Imagine, bayot ko pero welcome kay ko silang family. O gidawat ko nilang uyab silang anak. Isa may makabalibad kung doon na sila ihang nyo. Uy. Ay, ang buti-buti si kayo, Ay, pamilya, good. Bisag bayot ta ba? Pagbilin si gamay para sa imong kaulingon, ayaw ihurot. Day. Nak, pwede mamaraig. Ay, wa naman ko'y pang maintenance good. Basi naa ka diha. Alam mo, kuan, wala naman ko'y kwarta gid. Uy, layo pa kong sunod sweldo. Ay napagsaligan ng anak nimo. Iklaro kayo. Mao nga wa na sa ikahatag na nimo kay iyan ang gigasto si laki. Pa. Hoy, sugod karon ha. Ayaw na paglaom anang anak nimo
Kay mas importante niya ang laki kay nato ngayang pamilya. Nasakitan kay ko istorya ni Papa. Karon gani ko ni baliban ni Mama. Mura man og wag yun ko'y natabang sa bahay. Init gid ang iyang dugo na ako bisan unsaon. Nabagas Robert din sila, no? Gusto lang ko na kay istorya ron. Sakit kayo kong dugan. Tita, na si Robert? Chikay, ikaw? Niya ka? Tita. Wa ko ka-text ni Robert nga mo nihi ko kay nagdali man gud ko. Gamay na lang ito paabutan og mga anak na ko. Mama, hanikit ka. Excited na kay ko. Robert? Unsay pasabot ini? Chikay, Kinsa ni bayana? Ang ganong maplos na siya? Chikay, nganong miyan himang ka ka magpahibaw nako. Haron unsa? Ang kailangan ko mapahibaw ni mo. Aron makapadayon kasi mong pagpamakak na ako. Chikay, ayaw pag gitagubot din niya. Ni akas amo. Mauwaw ta nga makadungog ang mga silingan. Sa tabatit ha? Inyong gikonsenter ang binuhatan sa inyong anak? Pes, ang ngayon mong mauwaw. Oh, Umansa akong mga nahatag ninyo. Mas giuna pa tamo kaysa mismo sa akong pamilya. Unya karon mahibawan na nako nga nakay kabit, Robert. Excuse me? Dili ko kabit. Uyab gyud ko ni Robert og dugay na mi. Og kini akong gimabdos kang Robert ni. Asa may gidahom nimo? Tinuod gyud ka ni Robert? Oh, dili ka makahatag og tinuod nga kalipay, oy. Ako rin makahatag niya, ana. Mong mahimo ba ayaw pag-assume? Basit ka! Sige, sige! Suway og dapat, kay ako may kontra nimo. Robert! Pahawa na din, pahawa na din mintras makapugong pa ko. Hawa na! Di ko akalain magkakaroon mo ako. Nag-isa at Nagtuo ko nga nakita na akong lalaki nga tinuoray nga mahigugman ako. Pero wa pa di ay. Sakit lang kayo kay sasama na mo. Bisan paggihatag na nimo ang tanan, pero di pa na gihapon enough. Di gud mahimong enough. Karon nakaton ako. Di na ko basta-basta nga musuod og relasyon kay lisod na kong musalig na sa kong balik. Dini na lang kutob. Nagkakasalamat, RMN. Mao ko mga higalang kaagi ni Chikay nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga naguluhan. Sinaktan ang puso. sinaktan mo. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Tanggal